itugas sa katawhan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayat sa langit, tinun-an gisugop niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon atuwa siya ito sa kalangitan, nagandamog puloy-an sa tanan nga balaan. O mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, biyayong sa tanan nga katawhan, ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalistanan atong hingsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan, nagandamog puloy-an sa tanan nga balaan. O mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog puloy-an sa tanan nga balaan. O mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Kung sa tumanong ta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta, magmadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, nagandamog puloy-an sa tanan nga balaan. O mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. O mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. O mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Kuhaunod lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan. Kamu nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope.
usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Nagpasalamat kami kanimo Ginoo nga sa gihapon hangtod niining mga taknaa may kahigayunan paggihapon nga ikasulti sa kahanginan ang mga binhi sa kamatuoran. Magapanalangin ka niini nga programa ug panalangin ni kining estasyon nga unta o Dios kini nga programa mahimong instrumento sa pagpaabot ngadto sa nagalain-lain dapit sa kalibutan nga nagkinahanglan pag Ginoo sa imong kahayag sa kamatuoran. Magapanalangin ka sa tanang mga nagapaminaw. Dad-a sila Ginoo sa dalan sa kamatuoran. Ila untang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kaluwasan. Salamat nga ikaw magatubag, magahatag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan. Tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mainiton nga pasalamat kaninyo sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagasunod ning atong programa. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa nato moadto ta sa pinakamin portion sa atong programa. Ato una ni nga ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, Kuya June, maayong udto among pasalamatan ang among tiyo nga tiyo Ricardo nga sakripisyo gid in town sa paghatod kang mama ngadto sa hospital. Tiyo Rick, salamat gyud kaayo tiyo, ug ang estado karon ni mama dili na gyud kaayo kabalak-an kay si mama medyo maglingkod-lingkod naman. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat po sa inyo diha. Well, natay basahon. Sir, maayong gabi diha sa inyo ha. Bisan sa among pag-text sayo pa, layo pa ang inyong programa, pero mag-text na lang gyud mi nga daan. Og salamat ani nga programa, sir, kay pinaagi niini nga programa duna gid nakita gid nga kabag-uhan sa akong bana, og tungod ini nga programa kalinaw ang among naangkon. Wala na gid in town mi gikaluy-an, wala na mi atubang adto barangay. Uwaw kayo unta mi, sir, pero okay ra gyud nga bag-o ang ako nga husband. Okay, salamat kay ang tao mausab magud mabag-o sa pulong gud sa Ginoo. Well, niapatay niapatay basahon. Sir, pangutan naman so dili lang usa ta. Okay, apatay basahon. Brother John, maayong aga sa imoda. Kabay nga ini nga text ko, matagaan ninyo ini sang pagtagad kay amo ini ang amon ginahulat nga inyo ini mapaatak ay pangutan naman di ini. Okay, sa sunod na lang ha, kay ni aman tay gi kuan na gud gipaybaw nga tubagon nga pangutana. Brother John, gapamati gid kami kanunay sang inyo nga programa, kag damo na gid sang mga tawo nga nakakita sang kamaturan sini nga programa. Tani magpadayon na gid ini nga programa, kag gabay nga ang mga tawo nagapamati hindi manila pagahion ang ilang mga tagipusoon kay
lapit na gid ang pagkadto din ni Kristo sa duta kaupod sang iya manugtunda sa langit. Salamat gid sa pagbasa. Okay, salamat pod. Last text nga atong basahon. Kuya mo great day ko og happy birthday kang Inday Mimi. Inday, happy birthday ugmang adlaw imong birthday. Ika 11th year old ni muna. Okay, some text missing man. Okay, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone. Mas may siguro Brother Libby nga imo dihang makita ang atong monitor aron atong mahibaluan og diining gikan na mga nasuras kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan natong mga listener. Tanan natong mga viewers atong gina-welcome karong gabi sa tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo mo higala sa pagpadala og mga mensahe nga hinamo ni Brother John sa among mga number or pwede ari sa comment section nato sa Facebook, no? So sige hapon alang sa atong mga viewers, atong mga followers, palihog atong i-share mga higala ang atong programa nga sa mga friend aron daghan ang ma-bless no sa pulong sa Ginoo nga atong tagaan og pagtagad karong gabi na. Okay, sa pagpadensya na ato ning tan-awon mga higala ang ato nga screen. Ato ning basahon ang mga importanteng mensahe sa atong mga pinalangga nga mga listener. Niya si Brother Edwin Notarte. Ang iyang mensahe, maayong gabi mga kapaglaom. So, may isang gabi kapaglaom no Edwin Notarte. Niyapod si Brother Ronilo Itang, mayong gabi kaninyo Brother John, Kuya Libby, og mayong gabi isab sa mga kaigsuunang naminaw, og nag-view karon. God bless sa tanan. So, okay, may gabi ni mo diha Brother Ronilo. So, God bless also Brother Ronilo and your family no diri sa Bogo City. Niya po si Brother Romeo Itang, maayong gabi anakon og Brad Libby. Naminaw gyud mi diri sa Iskaw. Salamat kaayo Brother Romeo sa inyong pagpaminaw no. Kumusta ang tanan taga Iskaw karong gabi na? Salamat ninang sa inyohang kanunay nga pagsunod sa pagpamati ning atong programa. Kumusta na lamong tanan diha niya sa tanan na lang gyud diha sa Daha Diot. Maayong gabi sa inyong tanan. Okay, napagid siya mensahe, maayong gabi kapaglaom og magpadayon hangtod pagbalik sa Ginoo. Okay, niya po si May Molina Gicoli. Good evening, watching from Hell, Saudi Arabia. Dan sharing Sir Libby and Sir John. God bless sa tanan nga kapaglaom. So, may isang gabi diya kapaglaom May Gicoli. Salamat sa imong kanunayng pagsunod sa atong programa. Niya po si Rimart de la Cruz, maragto ani sa Biliran. Greet lang kuyo sa tanan kauban ako sa barangay Katmo Naval Church. Salamat yo. Okay, salamat dong Rimart. Wala may kakaduaw nga rin sa Kadwawan. Good evening niyo diha sa Katmo no. Katmo Naval Biliran. Ato makaigsuunan diha. Okay, ato sa ning lilion ang pikas nga screen ato ning pulipilihon og tanaw higala. Tagdon tani ang mga kaigsunan ug higalaan nato nga nag-like sila sa atong programa. Ang uban ilang gilab ang atong programa tungod kay nag-send sila og heart. Aritas nag-like. Niya si Brother Ronilo Itang, niya pod si Brother Jojo kaayon. Kumusta man karon Brother Jojo? Niya pod si Mins Gabisay Sinadhan Hidukos. Ato sang nakita din si Erlinda Niri Istaura. Niya sad si Brother Elmudam Flores sa Tubuso. Oy, Brother Mudam, may gabi ini mo diha. Salamat sa pag-view. Niya sad si Anika Sor Jerski Almunicar. Niya Brother Romeo Itang. Niya sad si May Molina Giculi. Niya aritas mga naglab mga higalas tong programa, nagsend og heart. Niya si Jenny Rama Fermin.
Nisibel Villaganas Necesario. Uy, may gabi diha day na arba karon kaha sa Jinsan. Kumusta man ka diha sa Jinsan? O niya pod si Angeline Mendoza Matias, Rison Cabatanya. Niya pod si Abner Dualio, Sister Rosalyn Mainit, Burns Katakes, Nika Lipon. Niya sad si Elgira Cesar o Cesar Elgira. O niya si Chel Notario Aragon, Aniceto Priscilias o Brother Edwin Nortarte. So muni ato mga nakita higala nga nag-send og heart o nya nag-like sa ato nga programa. Okay, arita sa pikas nga screen ato ning basahon ang mga nakita nato nga mga mensahe. Niya si Erlinda Neri Istaura. Good evening to all sa tanang mitanaw og naminaw niining inyong programa. Ilabi na usab sa diha, sir, nga maayo gyud kaayong mupasabot bahin sa kamatuoran. God bless. So God bless also Sister Erlinda. Sino? Erlinda Neri Istaura. Okay, Sir Linda. Kumusta mo dihang tanan? Salamat sa inyong pag-view sa atong program. Niya pod si Nika Lipon. Mayong gabi, Brother John o Kuya Livy, watching from Simbuawan, kauban sa akong papa nga si Libby Lipon. Okay, mayong gabi ni mo di angay. Tanan nga mga Lipon family diha karon. Niya pod si Brother Rupino Moreno. Sa gihapon nag-send siya og mga heart og kamot nga nagpray, nga nagpasabot nga gihigugman niya giampo kining ato nga tulumanon. So makahimog gyapon mo sa pag-send og mga mensahe gala kay atong basahon karon taod-taod. Niya sa atong pagumangko nagtan-aw pod si Sister Chari de la Cruz Nugas. Good evening ninyong duha angkol og Bro John. Naminaw na pod mi diri sa inyong programa. Nag-send sila mga hearts. So thank you kaiday. Kakinsa ni bata kang sa Sarah? taga Mabuli ni Brother John. Niya base makaganahan po ka karon Sabado, Sister Chari, invite po ka ngadto sa church no sa Kadwawan uban sa imong anak kay naghando makatong mosimba. Okay, padayon ta higala sunahan. Di ta magdugay, akong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana nga ato nga entertainon karon. Ako sa rin check up po ni akong cellphone nga gamay kay murag ni ay mensahe din nga wa gyud nato nabasa. Niya si Sister Philly Desor. Maayong gabi Kuya Libby, Brother John og sa tanan diha sa station. Sa tanan usab nga naminaw, pakigreet ko kuya ni Bay Edwin Notarte og akong anak Janry. Salamat po Sister Philly diha sa Dolores Ormoc. Di pagyud, good evening pag-usab kuya, pwedeng pakigreet sad ko akong bana nga si Wilfredo Desor og sa tanang naminaw. Salamat from Philly Desor. So salamat kaayo. Niya kumusta man si Brother Noel de Gonzales diha no sa Ormoc. Okay, akong ihatag ang panahon ni Brother John. Okay, ni ata anhita pagkuan aning pangutana. Kunya pangutana ni Brother Matmat, no? Okay, ato ni basahon. Sir, maayong buntag. Ang iglesia sa Dios dili gid sila mutuo sa inyong pagtudlo nga nabanhaw si Kristo sa Domingo kay nabanhaw kuno Sabado, kay namatay si Kristo Miyerkules. Okay, daghang kaayong salamat brother sa imong kuan sa imo diring gitext. Kining mga puntuha, kining mga senaryoha dili na gid ni ingon nga bag-o pa para namo, unya dili man ingon bag-o pa pud ni.
naabot dinhi sa atong programa. Ang tinuod, Brother Matmat, maunay baruganan gyud hinoon sa iglesia sa Dios. Nabi daw to dihas kabintan nato iglesia sa Dios si Ricardo. Anya kini niya ang Serrano. Sige matug panghagad sa ako sa unang debate. Unya akong giuyunan nahadlok naman po hinoon, di naman mo dayon. Kay mo gid ni iyang doktrina pod, ilang doktrina. Ang tinuod nga pagkasulti, og dili magyud sila mutuo sa among pagpanudlo, may tungod sa nias Biblia, dili pod man gyud mahitabo nga ipamugos gyud ang niya sa nasulat sa Biblia. Basta nga ang Zacarias Kapitulo 8 versikulo 16 gisulti nga matud pa sumulti ang tagsa-tagsa kaninyo sa matuod sa iyahang isig katao. Ug kun dili magyud sila mutuo nga si Kristo nabanhaw sa adlawng Domingo, unang adlaw sa semana, dili gyud na gyud pod namo problemahon. Basta nga nasulat sa Biblia. Unya mahitungod anang ilahang basihanan nga ang Mesiyas pagapatyon sa tunga sa semana, prophecy man na siya. Unya ang kamatayon sa atong Ginoo literal. Muna nga ang prophecy ilahang gi-connect sa literal, maoy hinungdan nga diha ra gyud sila nasayop. Karon kung ato ning basahon na tuguti lang nga tungod lagi kay gipasabot na maninamo sa makadaghan nga kini nga programa based on the Bible ni, ato lang gyud ni nga tugutan kung unsay mga gisulti dinis Biblia. Sumala sa Marcos Kapitulo 16 versikulo 9, ato ning basahon ni dinhi unya angay nato ning hinuktukan pag-ayo. Sayo kayo sa Domingo nabanhaw si Jesus. Period. Tanawa ha, kung amo mang napanudlo o gipanudlo nga si Kristo nabanhaw sa unang adlaw o kung adlawng Domingo, dili tungod kay kami naghimo-himo o nagbuhat-buhat lamang og mga butang nga way igo nga kamatuoran og basihanan. Busa akong balikan pagbasa, sayo kaayo sa Domingo nabanhaw si Jesus. Period na. Wa mag-ingon nga nabanhaw si Kristo sa Sabado. Domingo ang pagkabanhaw. Mao bitaw nga naliso ang mga panghuna-huna sa mga Sunday keeper nga ang Domingo na mao ang adlaw nga igpapahulay kay diha nabanhaw si Kristo. Ang pagkabanhaw ni Kristo Domingo, pero ilang huna-hunaon Domingo na pod ang igpapahulay, diya ang sayop. Ang gisulti dinhi, sayo kaayo sa Domingo nabanhaw si Jesus. Adlaw Domingo, sayo kaayo nabanhaw. Unya nag-ingon din hiyo, una gayud siyang nagpakita kang Maria nga taga Magdala nga iyang giabugan og 7 ka daotan nga espiritu. So ang nakabaton og ingnon ta dili yano nga pribilehiyo nga una gyung nakakita og gipakigkitaan sa Ginoo gikan siyang pagkabanhaw kinis Maria Magdalena nga sa kanhi kinabuhi ni Maria Magdalena gipagulaan sa Ginoo og 7 ka daotan nga espiritu. Una gyud siyang gipakigkitaan sa atong Ginoo. So muni gisulti dinhi buntag. Busa kung doon na may mga iglesia sa Diyos karong mga naminaw, kining mga butanga, kining mga bahina, dili ni ang pagpakigkontra o paghilabot sa inyong doktrina, kundi pagkorek lang sa inyo, dili pod gikan namo, kundi gikan sa balaang kasulatan, pagkorek ni anang inyong sayop nga doktrina. Hinoon ang hinungdan sab nganong nagkapwatak-watak gid mo ron
nga dinha gani sa Kabintan, Ormoc. Halos maabot man lang nagludan ang inyong simbahan diha. Na ay nagtukod og simbahan, halos nagbalisbisan lang na jutay inyong simbahan tungod na sa inyuhang panaglalis. Kay ngano man dunay mga panghuna-huna, dunay gitudlo sa Biblia nga i-apply sa uban yung kaubanan hangtod hinoon nga nagkabikil og nagtukod lang pod og lain nga simbahan. Og unya mayo man unta to kung naghuot na mo o kung lagyo naging kaayo, okay ra na magtukod og laing simbahan nga ibutan ta ang distansya 2 ka kilometro o 3 ka kilometro. Pero maabot lang gyud og labayon sa batang gamay ng unang simbahan nagtukod og laing simbahan. Og unya kaning mga doktrinaha mauni inyo nga gigunitan. Balikon nako dili ni sa pagpanghilabot sa inyo ha, wa pod mo dauta kay ni amnis Biblia gikorek ra mo ni anang inyong sayop nga doktrina kay inyo magunang basihan ng ang Mesiyas pagapatyon sa inunga-tunga si Mana. Unya mudagan dayon mo nga 3 ka adlaw 3 ka gabi inyong palabason ang 72 hours. Diha mo nagkasayop kay sa reckoning time bisag usa ra gyud na ka oras ang naabtan considered na is kanana ang 1 day kay namatay si Kristo Biyernes, considered to nga motong adlaw pagkamatay unya kay gisulti man ikatulong adlaw na banhaw munang ninglabas og Domingo. Pero sa inyong tinawhanon nga kwenta-kwenta og pagtudlo wa gina mohaom kay ngano man gisulti dinhi nga si Kristo nabanhaw siya sa unang adlaw Domingo, maunay gisulti dinhi. So ato pang dugangan dinhi sa kinini ang pagbasa para nga makuha gid ninyo ang kinatibuk-an dinhi sa usa tinuod gid nga senaryo sa pagkamatay sa atong Ginoo. So attention diha brother Matmat kay imo ra ba ni? Dinhi sa kanang gitawag Today's English Version. Tanawa, Today's English Version nga kinini ang Biblia sa Good News for Modern Man, the New Testament in Today's English Version. Ato ning basahon. Ang gihisgutan dinhi niya sa Lucas Kapitulo 23, versikulo 50 hangtod sa 56, ato ning kuanan, ato ning basahon ni aron makuha ninyo ang mga gipasabot nga kamatuoran dinis Biblia bahin ining mga butanga, bahin ining mga senaryoha. Sa Lucas 23, versikulo 50, no? Hangtod sa 56 ingon ni ini ang ingon ni ini ang gipamahayag dinhi unya tungod kay gipamahayag man ni pamalandungon sa gyud nato ang mga butang nga gisgutan aron atong sabtan ang kamatuoran. Niya kung basahon na nagingon dinhi there was a man named Joseph. Ako lang ko kay naa magoy mga bata sad nga naminaw. So aron gid ma-bless pod sila, ako lang hubaron ni. There was a man Joseph. Dihay usa ka tawo nga ang iyang ngalan si Jose. From the Jewish town of Arimathea, gikan sa lungsod sa Arimathea. He was a good and honorable man. Siya usa ka maayo og talahuron nga tawo. Nagingon dinhi and waited for the coming of the kingdom of God. Og siya nagapaabot sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Unya dinhi matud pa nga atong anya. Although a member of the council, he had not agreed with their decision and action. Tinuod kini si Joseph nga taga Arimathea, membro pud siya sa Sanhedrin, ang kapalit ni iniron sa ato Supreme Court. Sa ato pa usa ni katao nga halangdon og talahuron sa komunidad tungod kay siya membro sa konsiho sa Sanhedrin sa Supreme Court ug sa ato pa. Pero kini siya
wala ni siya miuyon sa gihimo sa iyang mga kaubanan sa Supreme Court. Kay kasagaran gid ato mga kuan man to, mga kananaang pari, no? Mga official press man to. Unya nag-ingon dinhi, he went into the presence of Pilate and asked for the body of Jesus. So miadto siya sa kininiang adto siya sa presensya ni Pilato og iyang gipangayo ang patay nga lawas ni Jesus. Ug unya nag-ingon dinhi, matud pa, din he took the body, took the body down, wrap it in a linen sheet, and placed in a grave which had been dug out of the rock. So sa diha nga gihugos niya ang patay nga lawas ni Jesus, iya kining putos sa panapton nga lino ug unya iyang gipahiluna sa usa ka bato nga kinubkob. Unya og imo gid ning i-search siya, kini di ay lubngan nanang gipalubngan niya kang Jesus, iya unta ni para ni siya nga matud pa ni wa pagyud gamit, no? Which he had never been used. Mo ni gisgutan dinhi. Unya nag-ingon sa 54, it was Friday. Tandaan nato na busa kining mga pagtulunan o doktrina sa iglesia sa Dios nga si Kristo namatay is Miyerkules sayop na. Matud pa, it was Friday. Gipangayo niya ang patay nga lawas ni Jesus ug unya iyang gilinisan o panapton nga lino o gilubong niya sa usa ka kinubkob nga wa pagyud kalubngi, masugad ug gisgutan nini it was Friday. Wa mag-ingon nga it was Wednesday. Kay giingon pa untag Wednesday ay aba sakto ang iglesia sa dautan o sa iglesia sa Dios nga kananaang kuan Miyerkules namatay. Pero ginawa, it was Friday. Unya ang Friday imo ging ilisan og Wednesday. So dili na mao. So it was Friday and the Sabbath was about to begin. Tandaan ninyo na ha nga kanang adlaw Biyernes ug unya magsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Tandaan nato na. Nya the woman who had followed Jesus from Galilee Galilee went with Joseph and saw the grave and how Jesus' body was laid in it. Kadtong mga babae nga nanguyog kang Hesus gikan sa Galilea uban kang Jose, dili ni Jose nga banang Maria, kadtong Jose ang taga Arimatea nga membro sa Sanhedrin. Nakita nila kung giunsa pagpahiluna ang patay nga lawas ni Jesus. Remember, matud pa sa Biblia, it was Friday. Unya nagingon din then they went back home and prepared spices and ointment for his body. Sa ilang nakinaiya og nabatasan kanang mga tao ba nga mga precious kaayo nga namatay, ila ginang pasidunggan, ila na nga inunta kaligoon sa kuan ba kanana ang nunta pahumot og unya matud pa din ointments din hisgutan para siyang lawas. Og unya kay Biyernes man to nga magsugod na ang adlaw ng igpapahulay, meaning wala na sila'y time sa pagbuhat sa gusto nilang buhaton. Busa ingon ini ang gisulti. On the Sabbath, they rest as the law commanded. Og sa pagkasabado na mahulay sila sumala sa gisugo sa kasuguan. Busa sa panahon ni Kristo, sa panahon sa mga apostoles og sa mga kababayan, ang adlaw igpapahulay diha gihapon nag-exist gihapon og unya na mahulay sila sa adlaw nga igpapahulay sumala sa gimbutan sa balaod o sa kasuguan. Tungod niya na mga kaigsunan,
adunay pipila ka mga punto nga dapat ninyo nga pansinon. Una, ang pagkamatay ni Kristo Biyernes. Pangalawa, gipahalagahan nila ang adlawng igpapahulay ug unya sila na mahulay sa pagkaadlaw nga Sabado. Pero ang kadaghanan ron nga nag-angkon nga sila mga Kristiyano, naunsa ba nga Domingo man ang ilhang gipahulayan? Nga wa man na isulti dinhis Biblia ug ngani si Kristo mipahulay gyud sa Biyernes na kay namatay siya o pagkasabado pahulay siya, motong pagka-Domingo aw nabanhaw siya. O dili kay Sabadong nabanhaw kun dili Domingo. O atong basahon sa 28:1 sa dinhi gyapon sa Today's English Bible, dinhi sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 1 ni ato kununing basahon kung mulabas bagyod ang ilang paghunahunang Sabado pagkabanhaw. Nagingon dinhi, after the Sabbath, a Sunday morning, tanawa, human sa pagkaadlawng igpapawla Sabado, Domingo sa buntag, was dawning. Kana dawning gani, kana bang nagbanag-banag pa, kana bang mura og nag-ilog ang kahayag ung kangit-ngit, munay gituog dawning, kadlawon pa. Mary Magdalene and the other Mary went to look at the grave. Nangadto sila dito, si Maria Magdalena ug ang lain nga Maria, gipasabot ning laing Maria kadtong inahan ni Jesus, ug unya ilang gitan-aw ang lubnganan. Tandaan nato na. Ug unya mga kaigsuonan, klaro na kayo ni nga Sunday kini ang Sunday morning was dawning, mao gyud ang pagkabanhaw sa atong Ginoo sa ikatulo na nga adlaw. So from Friday, Saturday, and Sunday. Mao ni ang gisgutan sa pagkamatay sa atong Ginoo. Ang gisgutan gani siyang pagkamatay, it was Friday, wa magingon it was Wednesday. It was Friday ug unya si Kristo nabanhaw sa pagkaadlaw na nga Domingo. Nga kung imong kuhaon kining 28:1 adto ka magbasa sa Tagalog version, giingon makaraan ang araw ng pamamahinga, pagbubukang liwayway ng unang araw ng Sanlinggo, pumunta sa libingan ni Jesus si Maria at ang isa pang Maria. So dinhi matin-aw na og klaro gayod kung unsa gyung adlawan na banhaw ang atong Ginoo. Pero kung sila sa ilang pagtulunan o doktrina Sabado na banhaw dili Domingo, aw kanang mga puntuha, kanang mga bahina ila-ila na og unya wa pud na isultis Biblia nga sa Jesus Christ na banhaw sa adlaw nga pagkasabado. Og ngani kung atong tan-awon, nahibaw sad ang atong mga kaigsunan nga mga Sunday keeper nga Sunday is the resurrection day of Jesus Christ. Nahibaw tani ana. Pero ingno nila gani nga nabanhaw si Kristo og Sabado kay namatay og Miyerkules pay kapagawaso nilang 72 hours, ila na nga kanang gitawag ba og own understanding, kaugalingon nila nga pagsabot apan dili na mo'y gipasabot dinhi sa balaan nga kasulatan. So Brother Matmat, hinaot nga naumpawan ka sa pagkakaron. Remember nga ang Ginoo namatay Biyernes, dili kay Miyerkules, suma sa atong gibasa. Og unya si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw sa natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning basahon mga higala. Niya pa ato nakita sa screen. Niya po si Brother Jacob Sumalinog watching here. Maayong gabi sa tanan. So good evening dong. Niya sad si Brother Nelson Punay. Good evening mga Brad. Watching from Balidbid Housing. Okay, may gabi no. Brother Nelson Punay. Okay, ato panindalikyan ning pikas, ato ning tanawon, ay mga nahidugang siguro nagtanaw. Okay, ni si
means gabisay sinadhan Edocos ni apod si Vicente. Daiminsi ni, anak Daiminsi. ni Ninang Puping na ani sa Biasong, San Remigio. Niasad si Vicente Likigan, niasad Sister Amelia Bisabilia. Good evening sad ni Brother Alan Sister. Naminaw siguro diya, no? Niya po si Roy Nimel. Niya Nelson Punay. Ni Aritas Pikas, ato yung tanawon na hidugang naglab sa atong programa. Ato nakita din si Scout Ranger Senior, Jeremy Suarez, Angeline Mendoza Matias, na po si Brother John Magdadaro, Brother Roger de los Santos, Jacob Sumalinog. Okay, niya po si Brother Basilio Notarion Jr. Niya po si Nunahani Monterde Punay, niya Burns Katakis. Ato sa nakita si Sister Inelia Del Saga Abayon sa mabulig yapon bago ng Adventist. Okay, ka LR Vlogs. Niya po si Ruiz Eileen. Ato ning tanang klarohon taning uban dinhi. Okay no ni as Binson Lagarisa. So as of this time mao ni atong mga nakita dinhi sa screen, no. Salamat sa inyong pagpakiguban, pag-like o pag-heart sa ato nga tulumanon. Okay, ato tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang nangutana usa ka Church of God, Brother John, no? At kuan magod doon na siya kuan ang iyang gisulting ang iglesia sa Dios dili man gyud mo tuo sa inyong pagpanudlo nga si Kristo nabanhaw sa adlawng Domingo kay Sabado lagi kay Miyerkules man namatay si Kristo. Dili ni iya ang iglesia sa Dios di gyud mo tuo kuno sa atong pagpanudlo nga si Kristo nabanhaw sa Domingo kay namatay siya Miyerkules nabanhaw Sabado dili Domingo. Okay, salamat no sa pangutana. Tinuod na kay mo na ilang gitudlo sa ilang membro nga si Kristo namatay Miyerkules o niya nabanhaw siya anang Sabado sa hapon. Ila na dili mo na mabasa sa Biblia, matawag na siya og ila-ila lang na nga pagtulunan. Kay kung ato gong ibis sa Bible, kay ang Bible magod mo'y ato gyud nga dangpanan sa kamatuoran, mao ni sukdanan sa kamatuoran kung kamatuoran bang atong gitudlo. Kay ang atong mabasas nakasulat sa Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamatuoran. Ang imong pulong kamatuoran. So ang pulong sa Dios kamatuoran, dakot kay tagrespeto sa mabasa diha sa balaang kasulatan. Muna nga makonsensyahan ta og aton tuis-tuison nato ang eksakto nga gipasabot diha sa Biblia. Okay, diha sa Biblia mabasa bagod nga namatay si Ginoong adlawng Biyernes. Atong tanawon, kanang namatay si Kristo Miyerkules sa ilang pagtuo, naba na yung mabasa sa Biblia? Miyerkules. Ari sila magbasa sa Daniel Mahigala nga naghisgot niya tunga si Mana ang Mesiyas pagapatyon. O niya kay dili baya na literal, simbolikal ba na pagkasultiha. Ang pagkasulti diha naghisgot na nga kanan tunga si Mana, prophetical competition na siya. Di na kay Miyerkules yun literal, kay si Kristo God Mahigala namatay siya atong anyo 31, no? Anyo 31. So gibautismuhan siya anyo 27. O niya, usa ka adlaw
usa man ka tuig kahulugan ana, sa ato pa 7 ka tuig. Ang usa ka semana 7 ka tuig sa from 27 AD maghihap kag 7, 28, 29, 30, 31, 32, 33. So tunga semana gikan sa 27, 28, 29, 30. Tunga sa semana kay anang pizza ani anang anyo 31. O munay tunga 31. Aniya namatay ang atong Ginoo. Mao man ang mga tuiga pagkamatay sa atong Ginoo. Tunga semana. So ang prophetical period ba ilang giliteral nga pagsabot mga higala. Kay kung ay mong klarohon yun ang tinuod nga gisulti sa Biblia, klaro kaayo gitug-anan tag maayo dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Paminawa kung basaw na sa Marcos 16 o niya ang title dinhi ang pagkabanhaw. Uno, human sa adlaw nga igpapahulay, si Maria nga taga Magdala, si Maria nga inahan ni Santiago og si Salome, namalit og pahumot, moadto sila sa lubnganan aron haplasan ang patay nga lawas ni Hesus. Sayo kaayo sa adlawng Domingo miadto sila sa lubnganan. Unsang adlaw sila sa lubnganan? Domingo. Aniya aton tanawon ang bersikulo 9. Sayo kaayo sa Domingo nabanhaw si Hesus. Gitugaan sa Biblia nga Domingo nabanhaw si Ginoong Hesukristo mga higala. Domingo dili Sabado sa hapon. Ang ilang gitudlo Sabado sa hapon ang atong Ginoo nabanhaw. Kaya gi-compute gikas Miyerkules niya ikatong adlaw takdo nga 72 hours anang Sabado sa hapon. So, wa mo takdo sa gibasa sa Biblia. Ang atong nabasa, Domingo, nabanhaw ang atong Ginoo. Di atong tanawon kuno, mabasa ba pod nga Biyernes namatay ang Ginoo dili Miyerkules? Atong tanawon ang gikasult giingon sa balaan na kasulatan. Atong basa man ang Biblia gyud may atong pasabton aron masayra nato kung unsa gyud naa sa kasulat usa gitudlo kay kamatuoran man ni ang pulong sa Ginoo. So dirita magbasa mga higala sa Lucas 24 versikulo 1. Ato ning itandi-tandi ang titulo ang pagkabanhaw ni Hesus dinhi sa pinadayag bersyon apan sa pagkaadlaw na nga nahiuna sa semana. Okay, arita magbasa sa kuanday kanang arita magbasa sa Lucas 23:54. 54. Atong tanawon og namatay ba atong Ginoo anang adlawng Biyernes. Ang title dinhi si Hesus gilubong. O niya ang 54 sa gisulti. Biyernes kadto, mayong balita ni nga Biblia, Catholic Bible. Biyernes kadto ug hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. Ang mga babae nga misunod kang Hesus sukad sa Galilea mikuyog kang Jose og nakita nila ang lubnganan og giun sa paglubong didto ang lawas ni Hesus. Unya na mauli sila og ilang giandam ang mga pahumot og ang mga igdidihog sa iyang lawas. Ni anang adlawng igpapahulay na mahulay sila sumala sa gisugo sa balaod. Ato nakita Biyernes kadto og hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. Unsa ni siya? Ang title ang paglubong ni Hesus. So, klaro, ang mabasa sa Biblia, Biyernes, o ni hapit na magsugod ang kapahulay tungod kay alas 3 mangutos hapon, musugod man ang adlang kapahulay Sabado,
pagkasawop sa adlaw, pagkasunset ana, Sabado na siya. Munang atong mabasa sa Biblia, hapit na magsugod ang adlawng igpapahulay. Ano ang sinitaw sa mga ubay? Na mauli din sila. Pag humaglubong, na mauli din sila. May oras pa man, nangandam sila mga pahumot o mga idinihog sa lawas. Pagkaadlong igpapahulay, sa ato pagkasabado, na mahulay sila, sumala sa gisugo sa balaod. Sa ato pa, sabat keeper sila. Kay Sabado man ang ilang pahulay sa mga babae, apil si Maria Inanisos, sabadista dahil sila. Sabado sila na mahulay. Unsa may rason na mahulay sila? Tungod kay gisugo sa Ginoo. Sa ato pa, ang unang mga Kristiyanos mahigala, dili Sabbath breaker. Unsa man sila? Magbabantay sila, sumusunod sila sa adlaw pahulay. Di sila magsusupak sa adlaw pahulay, magtutuman sila. Ug ang ilang pagtuman sumala sa sugo. Muna'y kinaiya sa unang Kristiyanos. Una, namatay si Ginosos Bernes. Adlaw Sabado, na mahulay sila, kay gitawag nag-adlaw pahulay. Pagka Domingo, nangadto sila sa lubnganan, nga sementeryo. Aron sa pagsusi, kung tinuod bang nabanhaw ang Ginoo kay ikatunang adlaw, anang Domingo, mga higala. Atong tanawon ko no, iklaro na to. Aritas Good News Bible og sa Today's English Version. Mo ni atong mabasa mga higala sa English. It was Friday and the Sabbath was about to begin. Ang paglubong ni Jesus. Unsa tong adlaw? It was Friday. Unsa man na Friday? O Bernes, alang-alag ingon ta nga Miyerkules. Kung Miyerkules pa ta ingon ta dinhi nga it was Wednesday. O Wednesday unta gibutang. Pero ato nabasa it was Friday and the Sabbath was about, hapit na magsugod ang Sabado. Muni gingon sa Good News Bible o sa Today's English Version. Ani-ari ta magbasa sa The Living Bible. Giunsa man pod pagsulti sa The Living Bible. Muni ito mabasa. This was done late on Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath. Muna gingon din sa The Living Bible sa versikulo 54. Ato man gitandi ang 54 mahigala sa Lucas 23:54. Ang giingon sa The Living Bible, this was done, nahitabo kini late on Friday afternoon, hapon sa Benes, the day of preparation for the Sabbath, ang adlaw sa pagpangandam alang sa igpapahulay. Beto tinawa kayo. Yung anong adto magyugkos Miyerkules, ngayon na may tinaw gilitok sa Biblia, mga higala. Gilitok sa Biblia word for word. Friday, niapay binisya atong gibasa, Bernes kadto, gilitok yun, you pronounce. O niya, motong adlaw ang paglubong ni Jesus. Katulong adlaw, mabanhaw mo siya. So Bernes, hapon, namatay atong Ginoo. Pagka Sabado, igpapahulay dito sa lubnganan. Kay gilubong man siya ng Bernes hapon. Lubnganan siya, pahulay sa lubnganan. Pagkakadlawon sa adlaw Domingo, naon sa man tong Ginoo, nabanhaw si Ginoong Hesukristo. So tinaw kaayo ang Biblia higala nga nagpamatuod niini. Muna nga para namo diri nini nga programa among gituhuan ang nakasulat gyud sa balaan nakasulatan. Kay nakasulat man Bernes namatay, gituhuan namo.
nakasulat man ang Sabado ipapahulay o ang unang Kristiyanos nagbantay niini gituhuan sa danamo may hinungdan ang ikapahulay sa inyong mahigala Sabado kay ang unang Kristiyanos nagpahulay sila pagkasabado sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo magtutuman sila unya kita karong Kristiyanos magsusupak opposite na taana magtutuman sila unya kita magsusupak kinahanglan nga mag-angkon ganitang tinuod nga Christian mutuo ta musunod ta sa gibuhat sa unang Kristiyanos mutuo ta nga namatay ang Ginoo Bernes kay gangakong pagto Miyerkules di na lang ta magsunod sa Biblia laksion taning gaingon din nga Bernes kadto it was Friday atol ning laksion naamo ni mabasa unya nag-ingon pa din sa Biblia ato nabasa nga dinhi sa Lucas kapitulo 24 gisulti po din nga ngadto sa sementeryo sayo kaayo pagka-Domingos buntag miadto sa lubnganan ang mga babae dala ang pahumot nga ilang giandam Domingos buntag sila nangadto didto adto sila sa lubnganan mga higala nagdala sila og pahumot kadtong ilang giandam kay ilang pagtuo nga kung maabtan pa nila sa lubnganan nga wa panabanhaw ang Ginoo ilang buoan og pahumot aron mamatay ang kabaho unya mopuli ang alimyon sa kahumot sa perfume nga ilang gidala pero pag abot niya dito dunay tawo nga nakigistura nila putis nina manulundas Ginoo wa na siya dinhi nabanhaw na siya adto mos Galilea aron mahibalag ninyo siya nabanhaw na ilang gisusi ito lasan pido ilang gilili wa na dito nabanhaw ang Ginoo so muni nga point dinhi klaro og tin-aw ang Biblia nga nagsulti nga ang Ginoo nabanhaw adlawng Domingo unya namatay siya adlawng Biyernes mahigala mo na naa sa Biblia so alang sa atong mahigala nga nagtuo nga Miyerkules namatay ang Ginoo nabanhaw adlawng Sabado sa hapon ato nang isalikway mga higala kung man itong pagtuso na atong pilihan sa gisulti sa Biblia nga Biyernes ang Ginoo namatay unya nabanhaw sa Domingo dili Miyerkules nabanhaw Sabado sa hapon so hinaot pa nga atong nasabdan ang kamatuoran nga atong natun-an karon nga kahaponon okay wa naman tay panahon mga higala ni ang atong theme song mga higala mag-ampo kita mahigugmaon og dalang panan namo nga Dios